Niyagtong, karong listahan, mauna tayo pahinundan. Mauna pag-commemorate ni aning mong girahan, the Battle of Lepanto, Our Lady of Victory. Mauna original na before sa Our Lady of Rosary, naguna na Our Lady of Victory. Ang birhen sa kadaugan. Nga naman, ang Ottoman Empire, dunay mga 200 kapin ka mga sakyanan sa dagat nga igububak. Ang Katoliko, tinunga ra. Sa Sundao, tinunga ako ng Katoliko, pero tiragyong gamaya, laptop ka pagkasunti, magpagpas mga historian, kaya akong major kay social studies man, about man sa history, magpagpas mga historian, while labing, dako nga giras kadagatan, kinigiras sa Battle of Lepanto, nga nahitabo dito sa Greece, sa Italy, sa Mesopotamia area. Ang nahitabo, kay mo, during sa gira yun, ni 4 o 5 ka oras ang gira, kalit nga naparot ang mga Muslim, midaog ang mga sundalo Katoliko. Palakpakan na ito ang gira.